Ang mga pagkaon ang may mahinungdanong papel ngadto sa kahimsog sa usa ka tawo. Sumikan sa nagkadaiya mga pamaagi, ang uban ang daghang benepisyo nga mahatag ngadto sa panglawas nga sarang pangbatok ngadto sa cancer ug muubos usab ang kolesterol ug maprotektahan ang lawas batok sa nagkadaiya nga mga balatian. Gani girekomenda sa mga eksperto ang pagkaon kanunay ug mga mahinungdanong mga pagkaon susama sa prutas ug utanon gumikan maoy dakong tabang aron mahimong himsog ang panglawas. Gibutyag sa mga eksperto nga ang cherries ang daghang nutrients sa panubos ngadto sa caloric content. Ang nutrition elements niini ang sarang nga makaprotekta sa cancer ug inflammation. Ang ellagic acid o ang quercetin nga anaa sa cherries ang makapugong sa pagdevelop sa tumor ug sa nagkadaiya nga mga cancerous cells. Kung mahimo ang ngayang mukaon matag adlaw og cherries. Ang pula nga pigment sa cherry ang gitawag nga anthocyanins nga makatabang aron makunhuran ang sakit nga gibati ug ang inflammation. Ang anthocyanins ang usa ka antioxidants nga dako ang benepisyo nga hatod sa panglawas. Samtang ang lycopene sa bayabas ang makadepensa sa toxins o sa free radicals nga hinungdan sa joint degeneration, blockage sa arteries, cancer o problema sa nervous system. Sumala pa sa mga eksperto nga ang pagkonsumo sa lycopene makapaubos sa risgo aron makaangkot og prostate cancer, ang mga lalaki ug breast cancer sa bahin sa mga babae. Ang bayabas ang abunda kini sa dietary fiber lakip na vitamins A and C, folic acid, ingon usab dietary minerals, potassium, copper ug manganese. Sumala pa sa mga eksperto nga upat ka pilo ang gidaghanon sa vitamin C sa bayabas itandi ngadto sa orange. Gumikan niini gisugyot sa mga eksperto nga mas mukaon og daghang bayabas inay orange gumikan mas barato ang presyo niini. Apan gipaklaro sa mga eksperto nga ang nutrient content ang gadepende sa matang sa bayabas. Ang strawberry guava ang may 25% nga gidaghanon sa vitamin C. Samtang ang batong ang makapakunhusab sa kolesterol o makapalambo sa digestive health, gawas pa nga makaregulate kini sa insulin o blood sugar production o makaprotekta batok sa cancer. Sa pagtuon nga gipahigayon sa mga eksperto ngadto sa mga kababaihan 24% ang ubos ang risgo nga makaanggod og breast cancer kung regular ang pagkonsumo og batong. Ang maungutanon ang makatabang usab aron makunhuran ang pag-angkon sa all types sa diabetes, lakip na heart diseases, colon cancer ug blood pressure. Nasuta usab ga abunda kini sa fiber o soluble fiber nga ang usa ka tasa sa giluto nga batong may siya mahangtod kadto sa 13 ka gramo sa fiber. Ang soluble fiber ang makatabang sa pagkunod sa blood cholesterol. Ang batong ang taas usab kini sa protina, complex carbohydrates, folate ug iron. Nasuta usab nga ang kiwi fruit ang daghan kinig minerals, vitamins ug phytonutrients nga makaprotekta batok sa cancer, stroke, heart disease ug respiratory diseases. Subay sa pagtuon makatabang amang pruta sa pagkunhod sa damage sa DNA o pag-repair sa damaged cells. Nasuta usab nga ang kiwi fruit ang abunda kini sa vitamin C. Ang potassium content niini ang mas gamay kung itandi ngadto sa saging. Nasuta nga abunda usab ang kiwi fruit sa vitamin A ug E. Ang panit sa mga prutas ang good source sa flavonoids, antioxidants. Ang oil content sa riso sa kiwi fruit ang average na 62% nga alpha linoleic acid, lakip na omega-3 fatty acid. Ang maong prutas ang native kini sa southern China nga gideklara nga national fruit sa maong nasod. Nasuta nga 70% sa kiwi production ang gikan sa Italia, New Zealand ug sa nasod Chile. Sumala pa sa mga eksperto nga ang Bombay ang adunay content kini nga cancer combusting enzyme o makatabang batok sa esophageal o prostate cancer. Makapakunhod usab kini sa kolesterol o blood pressure o makapugong sa pagkawala sa bone minerals o calcium. Gibutyag ang China ang maoy nag-unang source sa Bombay sa tibok kalibutan nga gisundan kini sa India, United States, Egypt, samtang ikalima mao ang nasod Iran.
Nasayran usab nga ang carrots ang abunda kini sa carotenoids nga makatabang aron makunungan ang risgo nga makaangkon og postmenopausal breast cancer ug laing matang sa cancer. Ang maong gulay ang abunda kini sa potassium, calcium, magnesium, fiber, phosphorus ug vitamin A ug C. Sa pamahayag pa sa mga eksperto nga kung kulang ang gikonsumo nga vitamin A magresulta kini sa problema sa mata. Ang bright orange color sa carrots ang gikan kini sa beta-carotene ang maka-metabolize sa vitamin A. Kung daghan kanunay ang gikaon nga carrots ang magresulta kini sa carotenosis o sa benign condition nga mahimong orange ang kolor sa panit. Abunda usab ang carrots sa dietary fiber, antioxidants ug minerals. Nasuta usab nga ang repolyo ang abunda kini sa vitamin C ug K. Ang usa ka tasa sa gikuskos ka cabbage o repolyo ang may 91% ka vitamin K, 50% ka vitamin C ug taas ang content sa folate, vitamin B6, manganese ug uban pa. Nasuta usab sa eksperto nga abunda ang repolyo sa sulforaphane nga sara makigbatok sa free radicals. Maayong source usab kini sa beta-carotene ug fiber ang repolyo. Nasuta usab nga makatabang ang maong gulay aron makunuran ang risgo nga makaangkon og cancer ilabi pa sa colorectal group. Ang color purple nga repolyo nga abunda kini sa anthocyanins nga napamatud-an na nga adoy anti-carcinogenic properties. Maayong source usab kini sa indole 3-corbinol o sa ka-chemical nga makapalambo sa DNA repair sa cells ug makababag aron mapugngan ang paglambo sa cancer cells. Samtang usa ka tasa sa broccoli ang may 200% ka vitamins nga mas dagan itandi ngadto sa orange. Abunda kini sa vitamin A, B ug K, iron, sulfur, fiber, folate ug daghaman nutrients. Makatabang usab kini batok sa skin, gastric, prostate ug cervical cancers. Nasayran usab nga ang broccoli ang abunda kini sa vitamin C ug dietary fiber nga adunay multiple nutrients. Gawas pa sa potent anti-cancer properties susama sa dindolimethine ug selenium. Maayong source usab kini sa indole 3-carbinol. Ang broccoli ang may chemical kini nga makapalambo sa DNA repair sa cells ug makapugong sa pagtubo sa cancer cells. Abunda usab kini sa carotenoids ug lutein lakip na beta-carotene. Kung daghan ang gikonsumo nga broccoli, makatabang kini aron makuduran ang risgo nga makaangkon og prostate cancer ug sakit sa kasing-kasing. Gibutyag usab nga ang saging ang susama gihapon ngadto sa apple nga napamatud-an na nga daghan ang benepisyo sa panglawas. Sa labing ulahing pagtuon adto na diskubrihan ang mga siyentipiko nga tugang benepisyo sa panglawas. Gani kung magkaon kita og saging, ilabay ang panit apan wala sayran, ang kadagan usab ang benepisyo nga hatod ngadto sa panglawas. Sa bag-ong pagtuon na pamatudan nga ang pagkaon og tulo ka buok nga saging, matag adlaw ang 21% ang ubos ang risgo nga makaangkon og stroke. Gumikari ini makatabang kini sa minilyon ka tawo sa tibuok kalibutan aron dili ma-stroke. Ang sekreto niini tungod kini sa potassium nga makatabang aron makunhuran ang blood pressure o pakibatokan ang stroke. Gibutyag usab sa eksperto ang panit sa saging ang may benepisyo usab sa panglawas susama sa pakibatok sa skin dryness, kunot sa panit o mancha kung asa matawag kining epektibong natural medicine. Subay sa bagtuon nga ang panit sa saging ang may natural antibiotic properties. Gibutyag nga makatabang usab kini sa pakibatok sa inflammation. Ang ayang ipahid ang panit sa saging ngadto sa pimples, pagkahuman sa paghilamos sa gabi o banawan pagpagabuntag. Nasuta usab ang panit sa saging ang makatabang batok ngadto sa kalunggo. Apan gipaklaro kini sa mga eksperto nga dili mahitabo sulod lamang sa usa ka gabi. Ang matag adlaw nga pagpahid sa panit sa saging sulod sa pipila ka semana ang makatabang aron mawagtang ang maong kalunggo. Ang ayang ipahid ang panit sa saging una matulog ug banlawan pagkabuntag. Nasuta usab nga ang saging ang makatabang batok sa hangover. Ang mataong hubog ang ubos ang ilang potassium nga magresulta nga mahimong dehydrated kung makasinati og pagpanakit sa ulo ug pagsuka-suka. Ang ayang mukaon og saging una matulog kung asa ang ayang hugasan kini og tubig. Makarecover ka sa hangover gumikan ang saging ang 75% ang tubig ug daghang potassium nga makatabang aron ma-rehydrate ug mabalik ang healthy electrolyte balance. Kung wala pa mawagtang ang hangover, ang labing maayong solusyon mao ang banana milkshake nga butangan og honey o kaha banana strawberry frozen yogurt. Box Sergeant, mao kadto ang paghatod kaniyo karong adlaw sa atong special production sa programang Good Morning Philippines.
Kini si Bombo Edna Mendoza para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!